Giklaro sa Cebu City Police Office nga way kamanduan gikan nila nga pangitaan og vaccination card ang mga tawo nga gusto moadto sa sementeryo kay sa Nobyembre 1 ug 2 pa. Ipatuman kining maong lagda nga kadto lamang mga fully vaccinated lang ang pasudlon sa mga samang. Ano ang report? Giklaro sa Deputy Director sa Cebu City Police Office nga ang pagpahapsay lang sa mga samang ang gihimo sila mga trupa sukad ni atong unang adlaw sa ilang deployment ug walay kamanduan sa ilang buhatan nga pangitaan na og vaccination card ang mga moduaw sa mga samang. Kini nunod sa mitumaw nga reklamo sa mga miduaw sa private cemetery nga kadto mga fully vaccinated lang ang gipasulod kagahapong adlaw. Sa direktibang gipagawa sa Cebu City Local Government Unit, sa Pizza 1 ug 2 pa ipatuman ang only fully vaccinated entry sa mga samang. Mosusi ang CCPO sa nadawat nga report. So atong i-check karon kung asa na siya nahitabo. Then we will remind our personnel with regards to the specific guidelines nga 1 and 2 for the fully vaccinated. Sa Pikasbahin, nagsugod na sa pagbisita ang mga tao sa mga samang, ilabi na kadtong naglikay sa pagdag sa unya ug kadto usab nga mga wala mabakunahi. Sa Sementeryo Katoliko sa Kabantan sa Barangay Los, nakapwesto na ang mga pulis ug mga force multipliers. Sa Kabantan Cemetery, nahimutang usab ang gidugang nga mga nitso alang sa mga COVID deaths nga gibisita ni Konsehal Jerry Guardo. Wa na hinuon kini kaayo magamit kay niubos naman ang mga namatay sa COVID. Samtang usa sa nakitang pamaagi sa LGU karon maong paghimo og hulmahan sa mga nitso aron kuno makadaginot sa gastos. First 3 weeks namang production, daghang kay usik ang mga plywood, ang mga lansang, mga kahoy, usik kayo nya malabay ra ba. Unlike kanni, long term na nila magamit nya mas paspas ang ilang production, ang ilang output nga kuan. Ang Bureau of Fire Protection usab adunay pahinumdom sa mga tawo nga dili pasagdan nga magsigama kandila sa mga Pinoyanan aron malikay sa sunog. Ug mulakaw ganita sa panimalay, isiguro na to nga mapaong na to ang ato ang mga electrical appliances as well as kaning mga kandila. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.